Mga kabisaya, wana. Busog ng tropa. Andam na mo alsa ni sa double door nga rep. Di ba idol rito? Yan na, parking na si Vice Kaloy. Dili na itong guyod-guyod mga kabisaya. Kanigida yung naay ko ng ano. Siya ay nag-drive. Pwede man ka mo abang ani. Pwede kang mag-rent ng U-Haul. Tapos ikaw na yung magda-drive. No? Para mas kunti na lang yung babayaran mo. Yan o. Giparking pag maayo no para tawagan ma-plus target ang kargahanan sa mga gamit ni Kwan. So sigurado ka? Kuya mong driver ha. Kana sulod dibay ka Bisaya kada mi sa mga gamit ni Baydol rito. Controversial. Kuya ni. Ay daw alay ni. Kaya pupoy mo doon eh. Papa? Duda ko ang ginaon nga manok ka bitaw. Di ba tagduha man ta ka chicken no? Duda ko hilis na di ba? Mana kaning Sino mo ni kang pupoy kay pure kuha ana sa sakyanan na kubik kay watirlo man mi. Kana ba ang box? ano Roro? Dili na ko ani, dili na amazing art Dek. Mana kay itong balina? Wow, amazing. Unsa na? Unsa na? Unsa na? Unsa na? Sabayan. Sige. Kaya siya. Hapitan ni mo man. Larga naman tutubo siya. Ha? Lahat ni. Bisa. By Joseph. Taga-malay-balay na siya. Kuyaw na siya. Mga, sa to, Tariyaw, mga... Kanang imong ban ba? Kanang imong pupoy. Asa ito sa Malay-balay gani? San Jose no? San Jose kan na lang. Kita mo naman kabisaya. Kanang diri ba kana ana ta? San Jose, Malay-balay City, Bukidnon. Shout out pila sa one way sa Malay-balay San Jose nga manginaot ko magsugod na ang tarik. Minaw na ko tari sa akong mga manok. Usulod bispirin na to. Asa man kadto ka sa Kasisang? Ano ba rito? Bariti og sa Aglayan. dari sa Aglayan. Ayun, dudungan. Swito. Swito kayo. Unya unsa man na? Unsa man na? Pagkaon ni. Ha? Basura? Ito na basura na. Ang basura. Kuyaw ni mga gamit ni mga kabisaya. Bay Dolorito kuyaw gisyo. Dito ka sa limuang. Sige, ikarga we. Para mausang og kinikwan tanan pre. Ubay-ubay ni sa mga karga mga bisaya. Dara. Okay, dili man ni usara lugar. Lugar sa Waterloo. Pati sumra na imong plano oy. Lahi. Sige. Asa na ka surveyon? Sa tabutan ning basuko. Ano survey? Moy mga kabisaya. Moy ning gamit ni Bay Dolorito. Ubay-ubay kasi isa gini kabalayan eh. Ubay lagi mo alang ani. Awas pa. Alang balik kay tayag lang. Unya ningon ni mga kabisaya nga. Dali. Nag-ingon lagi sila nga tawag gani, may pagwa daw nga og kwan. Manok, nagluya man yun. Kini si Bay Joseph, mo ni taga Malay-balay. Shout out. Asa gani? Malay-balay. Mga apelyido unsa gani, Bay? Imbudo, Tariyaw. Galamiton. Murag taga Kulasihan tanan ha. What's out din na. Kana. Sa akong mga katropa. Taga kuan ni siya, Malay-balay Bukidnon ni sa mga kabisaya. Ha? Pero basuka ko nang basuka. Basuka. Ikaw taga Bukidnon shout out na kay. Ay, kuya ni taga. Niya live ni nga. Nabi sa Jimmy. Pugpong Bisaya. Bisaya ba ini? Sa nani si Jimmy dia. Mike Enriquez, right? Mike Enriquez. You know? You know? Ano ba? Mo ni pauso. Mo ba? Ito hana kita dekas personal. Mo ni siya. Mo ni siya. Loy. Tulol lang ta diri kay Bisaya pero naginitikay gitig tang tulog. Unsa ni unsa? Sound system na to. Sound system. Unsa ta natay concert? Nay concert? Unsa? Oy, concert na Bisaya. Nay speaker.
Hindi ka may bailihan. O sa man? Sayawan. Oo. Ug asang pista dito. Oo. Muna ni ron. Muna ni siya. Kuya ni. Kung ang pista to ah. Uy, ubay ni mga gamit. Asa naman tong piano? Ang piano? Ang sa piano? Abi na basuka na. Asa ang tin? Di na ka magtindog tin. Ang tin pa. Unsa man ta mag Maranta na. ubay-ubay ni mga Bisaya. Oh, grabe gamit by Dolorito. Unsa man na? Check ko rin ba? Pandamay ka, my min. Oh. Dara. Ha? Oh, dara. Ay mga unsa na da? Pagkaon. Sigurado kang pagkaon na? O pagkaon eh. Oh. Unsa nga pagkaon na? Ang sama ni mga munggos. Munggos. Mga scientist patay da. Ah, sa kadagan nga kuan, butas imong gisiguro bay Chababoy. Nga naman. Kabutas, kaboy. Nga naman. Ha? Oh. Sa kadagan sa kuan, bit butas gyud imong secure. Butas kay. Nga naman. Di man makasulod ko butas. Ah, sa to pa secure ang butas. Secure gid. Pamana. Isa man sa PPE. PPE. PPE mo. Ah, kuyawa. May meno gikapoy. Ito, wala na. Gikapoy. Oh, tanawa. Dili electric chair na. Ano, gantong di. Pandam. Ano kinabuhi ng Modelis Canada? Oo. Ako, magayahay mi diri. Oh. Oh, nami trabaho. Pero Pero nagkagutay-gutay. Nagkagutay-gutay. oy. Ano man eh? Kuyaw. Pista. Pista. Not ba eh? Ato ning Babad ba? di ato ning si Vice Kaloy, si Bay Joseph. Karon na to ni be. Asa man ita magbalhin tag balay o Balhin tag balay, o mamista ta. Asa man ning Terlo Ha? to eh. Dili. Di word. Mamalay. Paninda tagtambal, paninda mig tambal na speaker na mo. Mahasalas di ba para Mamalay to eh. Mamalay to eh. kuyaw na. Unsa to? na sa presidente. Hoy, napag gina siya. Bakit talahuron ba? Buro naglisod man ka. Tungod na sa manok. Kulang ang papay. Ikulangan pa ka. Ubay-ubay ganyan yung mga kabisay, yung mga gamit yung bagyo rito. Pandamay. Kuya. Asan TV? Gikapoy si President mga Bisaya. Gihangak siya. Wala.